Sakto kay ni ron. May king purma na ko. Signature pero putong ba. Masita ko. Na ako'y haranaan. Problema wa ko sista. Sorry ko nga sunahan kay ano na yung mga balay diha. Basin na yung mga chicks diha rin pwede na kong tuksukan. Lindot ano yun, adlaw kay Biyernes gud mao gud pinakalang adlaw para sa mga babae ug lalaki. Sakto kayo adlaw. Dari. May chicks naglingkod. Timing kayo. Nagdapag yung sista. Nindot kayo kay ang akong pagikan mangharana ko niya wa ko sista. Nya na chicks naglingkod. Nagdag sista. Sista. Siya rin unay ana og harana. Naa bay bata nagdagandaga no. Ig unsa ka na niya? Abasik iyang manghod. Ulo ni. Awit bag unsay akong harana di sa mga. Padool. Gusto ko nga makagamiga nimo. Di pwede di. Available pa makaka. Kita ana. Unsa na nimo? Unsa din na nimo? Putan ah. Unya sa akong mga tana ni ka. Sugot ka nga kantahan sa tika para harana. Ah, kanta. Kini sistahan mo miga og yabag gani ko nga naghawid. Yes, labaw pa gining yabag ning sistahan mo. Kining kantahan miga. Ako rin ning inasimbol miga. Bugna ni og naggikan sa kalawak sa akong kasing-kasing para diha kanimo. Di ka ta magtuka ana. Dili ka magduka ni miga. Ay paminawa lang sad. Ganahan kami minaw. Sibuan. Kawan nun ra ba? Mao ni duyog sa pagmamahal kanang binubuan sa mga gagmayng tubig gikan sa kalangitan. Oh yeah. Ya, gusto ka maminaw miga? Sige, atong suwayan. Salamat. Padool. Mao na ni siya miga. Pagkasod ko paduka ni kani ko. Ato ka karon pero makakanta ko mata lagi ka. Dali ah, kay init kaayo. Ako ang maniin sa batasan nga bago. Dalaga kang muyamin kay pobre ang ulitaw. Dayon og pamisita, labay-labayan lang in town. Kay dili makig-istorya kay wala ka makigugma. Dayong modulantaw sa lalaking guwapo, sa bintana mo dungaw, mupangiyom siyag tanaw. Sa hagdanan pagkasugaton, tagaan og lingkuranan, tagaan og lingkuranan, sa sigarilyo pagkadalitan. Wa may lami. May lami na pa magani usa. Ah, Ug lami. mao nang way lami. Mao na. Usa man kay noon niya. Lingkod sa miga kay napakoy usa ka kanta ngano wa may lami. Bawas ako nimo kay bisin unyog patakod rito. Nga kanang mahimo kong Yung ano nang huwa magkagsista ya. Nang huwa magsista niya. Paminawa sa lagi ni akong kanta lagi nga usa lagi. Kay ron nga mana maluoy sa kamiga ba? Narbay Sino? tao diri nga saab. Ipanahan niya ron. Kung dili pa sakit ka ayong ipatay, sa pisik maghikog, sa kahoy magpitay. Bisan nga mabuhi ni ining kinamay, kasing-kasing kuday maluoy kaisap nay. Pati ah, kantaha. Mo harana sa inyo. Didagit sa patiki, ilog sa lapay, hulog sa busay ay pagkalaay. Lapay asa dala, lapay asa dala, lapay asa dala sa kasing-kasing ni Inday. Way lami. Ano nga may lami? Ikaw ra ginahan mong kanta. Pero nga po ka. Grabe nito ninduta para na ko para ni mga gihanaan tika imuha pang sista ya way lami. Bisaya pa karaan pa nagsige pagsibog dire. Kasi may pangalan mo nila. Tanawa ra. Ano, simpan ka na ko. Kaya nga di ko taga di nila nga. Mahibaw ano kinsa imong pangalan? Bakti pa kay kag kanta, limot-limot pa kanako. Usa pag limot wa man gyud ko kaila nimo. Mura man kag naka Unsa? Nalimot na kanako, nalimot na ka. Oh. Wa mo pa kag sista. Pungot ko. Wa kay Ikaw din ni Day. Sorry kayo. Ikaw din ang ako man din palangga.